Asa man na, Jing? Ay, What's up everyone? Karon na kami diri sa diri pa? Katmunan sa Magong. Nagkuan mi, nagsuroy-suroy. Kaya nasuroy kay kuan din no. All boys na ni. Ang kauban akong kuan, mga boys sa akong pamilya, dara si Papa oh. Kung sila nagkuan sila ron, tawan limpyo isda. Kasi putahin nato ron. Shoot to kill. Shoot to kill? Asa man ang shoot to kill? Sugba, sabaw, kinilaw. Mo rin nagkuan. Dari mga kauban ako ron si EJ, si Ubet, Ninyo, si Windy. Gumay ni Windy marunong magtuod. Hero, sila Kuya Hari, si Dudong, Haya. Suba-sugba na sila. Og si Pipit. Hi sa Black Pit. I-upload lagi na ako ni Pit. Masuk ko vlog, sorry vlog. Ka-vlog na ko dire kay isa tong last pero karon nadaot na pud ang sapa na way baha na pud tong last tong baha. Mo na ang sapa nila ron. Tugnaw ni diri guys, isa nito pinakadugnaw na sapa sa among lugar diri sa Mati City. Pero Ano yung kung saan yung nagkilo gani na kulang ko gamit, wala teknik. masa ni naputahe mong giloto ron pa? Kinilaw, Kinilaw. barilison. Labas na siya. Labas na kay Kabungbungkag no. Ay sa kuan na siya. sa kahit sa tumbutsilyo. Ah. Asa man na, Jing? What I'll do today is doing. Asa na, Pet? This is a fish trap. Fish trap. Mag-try mo, ana. Yes, humamig ka ng kuandria. Uwang. Asa na, ligwa po i-position, Pet, mga inana. Sa mga fish cage. Fish cage, sa mga tumoy ba, sa lalong ba? Sa pabawran eh. Kay tugno kayong tubig. Wala pila. Ah, dito, Jingo. Garaw. Dara isa. Doon tayo pa eh. Dara isa. Tiyo sa pagtawad, ana, ilubog lang na siya. Yan ang katangad kuhan. Sabi mo ba? Kanang wala, dahil ko. Dito na lang, dito. Sabi ka sa mga isang. Big. Saan na yung position mo, Pet? Kana, gwapo, magkuha na, Pet. Di kabayo, Pet. Yun! Dara, Pet. Hey! Oh! Dahil ibutang na ni Pipit ang iyahang trap. Wala pa kinikukuhan. Iyahang kuhan, paon mo ning... Tara. Nilubog na. Okay na, naset na ang trap. Pila na ka-hours bago balikan? 3 to 4 years na sila. Pero unggoy na yung unggoy. Guys, balikan lang daw to nilag mga 3 to 2 hours. Sa dagat mo, na gyud. Di ba na to sapa? Sa dagat mo, dagat mo gina. Pero depende. Na may halwan, kasili, depende lang gyud. Asa makuha. Pero di ka kuha na may pagkaon diri ah. Mo ni puso. May puso sa inyo ha? Di tawag sa puso sa inyo nito. Heart. Mo ni puso guys. Kano nang sulod ani? Daggan kayo ni. Nunsa naman na bit? Uwang, uy! Unsa na? Uwang! Dako kayo! Ben, uwang bit, okay bit. Yun kayo mato. guys, baligo na mi.
Maligo na ako guys. Ako na to kung bugnaw ba yun. Legit ba yun? Ngawoy. May kumira ba? Sira, pinutog na ba po? Lang. Sige na itong tubig kung bugnaw ba yun. Kami kayo tubig guys, crystal clear kayo. Kung gusto mo mga ito dire, ano lang mo sa barangay, Kulian, Mati City, Katmonan. Sayang kayo, wala dito dire ako kung ano, tao ba na ito sa vlog kay paano ko ni, i-invite ko ba sa kung kuan, kanina mga side sa tropa, so sila nag-relax na lang pod, niya ako din, sabay na lang po sila, kasi hindi wala ko ban ron. So mag-enjoy na lang ako karon no, enjoy na ako ang tubig kay lamig, ayo. Ubalik kami direct mo guys. Tara guys, nag-iinom sila diri guys. Red Horse, tambay-tambay lang sa tubig. Ihong mo lang nung diretso daw, dili bugnaw. Sige David. Oh, sorry. Ayan ako. Bago ra kay ko na libang. Ayan na. Libang kay ko no. Itong tiyan, busog kay ko. Tara, picture Oh. mo. Ganito sabay na para sa kanina. Patayin ko kanina, Pet. Oh. May beer kanina. Pero gana naman. Inom ko! Ah, 5 na sa. Mag-chill lamang. Absent niya, ba't anak kabila po? Patay lagi yung sakit ng bago ba? Patay po sana. Dili, nagbago na ka. Nag-chillax sila diri guys. Oh. Inaminom sila. Bugnaw kayo tubig diri guys. So gibutang na akong ilim ni namo diri sa tubig daro oh. Oh, di ba? Isa naka-case. Oh. Red Horse extra strong. Extra strong na sila guys. Crocodilis ako mag-inom kay. Sakit ako tiyan nalibang ug ikan. Da. Limpyo kayong CR nila diri guys. Di ko pa nag-problema na malibang. Pati siya, takita ko. Oh, alangan. So, lobat ako guys. Magkita na taon niya. Di ba, Col? Di ba, ya? Oops guys, sadly no na nagka-problema na po na akong SD card na iris akong one footage ani. So nakainom daw mo ani kanina cage ni. Sa fish trap. Nakakuha mi ani duha ka uwang guys. Nalagko tapos tulong ka gagmay. Ngayon kay mi kay nakakuha gyud mi mga uwang guys. Abi na mo wala na yung mga living creatures diri sa sapa pero naa di ay. So nadala na mo sa balay pero namatay gihapon pero gikaon na mo guys. Lang siya wala siya pasayan. So next time ito mag-upload na ko camera. So padayon na ta outro na ta diretso guys. Samartong vlog now guys. Please like and subscribe. Follow my page. And thank you for watching. Bye.